ang atong Ginoo nga si Jesus din atong makita kung unsa niya paghimo ang pagpaubos sa iyahang kaugalingon bisan siya taas kaayo. Atong makita diri mga igsuon niya ang atong Ginoo kanang gipakita sa atong Ginoo nga ang pagpaubos igsuon dili kawalan sa imuhang posisyon kung unsa ka karon. Busa mga igsoon natong basahon ang pulong diri sa Pilipos chapter 2 verse 5 to 8 ug atong masayran diri kung unsa ang gibuhat sa atong Ginoo. Ana ang pulong sa Dios, you must have the same attitude that Christ Jesus had. Sa verse 6, thought he was God, he did not think of quality with God or something to clinging to. Verse 7, instead, he gave up his divine privilege. He took the humble position of a slave and was born as a human being when he appeared in a human form. And verse 8, he humbled himself in obedience to God and died as a criminal death on a cross. Hallelujah. Sa dihang gibasa na ko ni nga pulong katong first time na ko ni ibasa, nakahinukto ko ba og nakapamalandong ko nga abi maguna ko sa una ang Dios gyud siya og dili niya kaya ni himuon nga butang. So sa dihang nabasa nako murag akong una-una is nakutaw ang akong perspective sa usa ka leader is nausab kung unsa dapat mahimo ang usa ka leader. Karon gipakita sa atong Ginoo kung unsa di ay dapat ang usa ka leader. Ang pagkahimong mapainobsanon nigsuon dili di ni siya kawalan sa atong matag usa ka posisyon. Mao ni akong gitimahan ang mapainobsanong hari. Kung ikaw ug ako si Jesus atong giila nga atong hari, atong makita diri kung unsa gipakita sa atong hari nga siya nagpaubos alang kanimo og kanako aron ikaw ako mahatagan og perpektong kaluwasan mga igsoon. Makita nato diri nga dili kuan ang posisyon para magpataas ta sa atong kaugalingon. Gani atong mabasa diri nga ang atong Ginoo bisan siya Dios, bisan siya hari, nagpaubos man sa iyang kaugalingon. So wala tay katungod o wala tay bisan unsa ka rason kung unsa man ang atong posisyon karon aron ipataas nato atong kaugalingon. Gani kay ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nagpaubos man. So the same thing sa atoa karon kung ikaw ug ako nagatuo ka, gidawat nimo si Jesus diya sa imong kinasuluran nga siya ang hari. Ana si Apostol Pablo, we must have the same attitude that Christ Jesus had. Kung unsa man ang imong posisyon karon sa simbahan, sa inyong panimalay, sa government o sa bisan asa man kaigsuon, dasig ni Apostol Pablo kanato nga magbatunta og susamang batasan nga nabatunan sa atong Ginoo. Kay wala tay laeng kapanaminan niining sa atong pagpangalagad gawas sa Ginoo. Dili ang imong pastor, dili ang imong papa, dili ang imong mama, dili ang atong presidente, ug dili si bisan kinsang leader niining kalibutan na walay lain kundi ang atong Ginoo lang. Mao na sa atong pagpangalagad wala tay laing kapanaminan o sundugon gawas sa atong Ginoo. And says ana siya, thought he was God, bisan siya gani Ginoo o bisan gani siya Dios, he did not think of quality with God. Wow, nindot kaayo. Bisan gani daw siya Dios, wala siya maghuna-huna nga siya Dios o wala niya gihimo ang iyang kaugalingon nga magpabiling Dios. Ngano man wala siya or something to clinging to or kanang iyahang ginapagarbo nga siya gyud Dios. Kay sa unang panahon pag moingon kag hari kuyaw gyud ni. Pag makanungog ka ng word nga hari, urag makuratan ka ba, makuyawan ka. Labi na ng word nga presidente, o bisan ka ng word lang nga purok leader, makuyawan na ka ana. Pero kaning word nga hari or Dios, ana siya, thought he was God, he did not think of quality with God. Sa dihang nabasa na ko ni kuyawa day sa atong Ginoo, oy bisan siya Dios, wala siya maghuna-huna nga magpabilin siyang Dios sa iyahang kaugalingon nga pwede niya ikapanghambog. Gali sa iyang pagnaog diri sa kalibutan igsoon, na tao man galing siya, simple lang nga tao. Una-huna sa uban nga ang Ginoo or ang Dios nga hari munaog nga adunay espada, adunay korona, adunay kabayo ug daghang mga sundalo, pero dili na mao ang gipakita sa atong Ginoo.
no? Hinuon gipakita niya, hallelujah, gipakita sa atong Ginoo na kung bisan unsa man ang imong posisyon karon sa kinabuhi igsoon, dili ta dapat manghinambog para lang maingnan ta nganing ana gyud ta. Enough na bitaw nang ipakita nato kung kinsa ta, and then hulato nato ang uban nga sila ang mag-declare kung kinsa ta. Ang atong Ginoo never niya gi-declare nga siya ang hari, apan gipakita niya kung unsa ang batasan sa usa ka hari, maong ang uban nakaingon nga siya hari. Amen. Mao ni siya pinakanindot nga declaration kanang dili ikaw ang mo declare kundi dili ang ubang tao nga mo declare diha sa imo, kay maong ilang nakita diri sa ato. Amen. Ana siya, thought he was God, did not think of the quality of God or something to clinging to. Instead, he gave up his divine privilege. Lani man kaani, divine privilege. Iyahang gibuhian, he took the humble position of a slave. Gikan sa kahinatas-ang posisyon, niabot, butang na to baka nabitang CEO ka sa company. Yan inaog ka pagka CEO, yan niadto ka dito sa pagka-janitor. Kisa ba nagabuhat na, makita na to sa mga salida lang ba? Ano? Makita na to na sa mga salida lang. Pero wala pa ko'y nailhan kani nga leader nga nagbuhat ani gawas sa Ginoo. Wala pa ko'y nakita nga hari nga nibuhat niini gawas sa Ginoo. Kanang pinakataas nga posisyon minaog hanto dito sa pinakaubos nga posisyon sa usa ka sulugoon and was born as a human being. Sa istorya pa, gibiyaan niya ang iyang pinakataas nga posisyon, ninaog sa pinakaubos nga mo ang pagkatawhanon. Hallelujah, na siya appeared in a human form. Sama sa kung gikaingon kaganiha ang atong Ginoo na tao sama sa kasagarang tao. Simple lang ang kinabuhi, dili dato, dili daghag resources, simple lang kayo. Ang iyang papa panday, si Maria iyang mama, simple ra kayo nga kinabuhi. Pero gipakita sa atong Ginoo diha sa simple nga kinabuhi igsoon, adunay kalinaw, adunay kalipay, adunay katagbawan. Amen. Ang atong Ginoo nabuhi siya nga simple nga sama kanato. Aron dili ta makaingon ba sa pagabot sa panahon na okay ra man to si Jesus sa una, kay adunahan man to mong nakaya niya ang tanan. Pero karon gipakita gyud sa ato sa Ginoo nga bisan dili ka adunahan, makaya na to pag naa kay Dios. Amen. Hallelujah. Instead, siya taas kay sa posisyon, di baba siya alang kanimo og kanako, kay kung dili mo naog ang Ginoo sa iyang posisyon, unsaon niya pag-reach sa imo. Amen. Wow, nindot kaini nga pulong mga igsoon nga dapat natong kuptan o kapanaminan niya ang atong Ginoo nga si Jesus. Iyang gipakita nga ang pagpaubos dili kawalan sa atong posisyon o si kinsa man ta sa atong kinabuhi. Mao ni ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga nagapahinumdum kanato nga dili ta kanunay magpataas sa atong kaugalingon kung unsa man ang atong posisyon sa atong panimalay, sa simbahan, sa gobyerno, sa trabaho, igsuon at tubangan sa Ginoo, equal ratang tanan. Walay labaw sa atoa. Sa tanan natong gikuptan karon dili na maato gawas kung gitugutan kana sa Ginoo kanato. Mao ni mga igsuon, pagpahinumdum kanato kung unsa ang gibuhat sa Ginoo ibabaw dito sa krus, atong makita nga ang atong hari nagpaubos. Dili lang kay nagpaubos, namatay pa gyud alang kanimo og kanako aron ikaw mabuhi lang. Pero sad to say, kung ang Ginoo namatay alang sa tanan, pero dili tanan kaya mabuhi para sa Ginoo. Mana karon igsoon, pamalandungi ang pulong sa Dios nga siya gani Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios, na tao siya nga sama sa kasagarang tao, iyang gibiyaan, iyang posisyon alang kanimo ug kanako ug labaw sa tanan, namatay sama sa usa ka kriminal aron ikaw ug ako hatagan og maayong dungog. Amen.